So January 2025 update. Repulyuhan kana across dire. Ya tong sayutihan na dito'y sibuyas o carrots. So muna ang update. So mga mulas panigma 1 month siguro atong repulyo. So di ni ka kuan yung tanom ron. Although ang kana ang sayutihan kay ni-recover na siya. Ang gitanom na sa ilawom is kamote. Pero nasagkad lagi mo tong tanawonon pa. Kung ni tubo bagid kay naapsan sa sayote ang kamote. Tanaw nimo ang repulyo. Slide. Repulyo wala pang puso. So mananom January. Tutas lagkaw. Monitor sa repulyuhan. Kay handig. So mas maayo gyud ang repulyo gyud eh. Inaita diri lakaw padung sa lagkaw. So diri ilawom, aw na to. Oh. Kamote. Nasangkad yung kamutihan, mana? Tabunan. Oh, buyag. Itong sayote. Dinagko. Oh, sinaw. Samtang dire sa ubos pod ng mga kamote na to. Tubo. Oh. Ano? Nag-abot yun ani kamote sayote. Ano, daghang ubay-ubay ang bunga sa sayote ron. Ting-ulan man sad, so mabasa gid siya. Para tong several months. So ni dark sa kay ang mga laya niya nalagkaw, ang laya niya na dahon. Wala to gihawan. So kani dapat tanggalon ni nani. Kay ni kaon naman nig nutrients, nya wala na siya gamita. Say man eh. So imo ginang mga hawanan ang mga extra branch. Una. Asa tay tubig. Aryo. Kamote gid kay nagkuan ko ana. Ay mga talbos. Okay. So ato tas lagkaw. Ito lagkaw oh. Pagka
Pero dito sa kuan, rami nga balay. Ah, dito? Katuwat. Ano lagi nagdaob dre? Tap-ana ng kuan eh. Tap-ana lubi. Ay, nabuhi na puro buyag ang avocado, oh. Namatay may unta na. Oo. Susog ulan. Avocado. Kay, Pero anong nang laylay siya oy. Sa basa man dagway. wari lang sila dire. Ako ina. May naabutan.